Hi guys, so karon mag-try na po tag-prank kay Lola. Nako diri sa akong kwarto. Tapos atong prank karon kay Lola kay kanang ma-abroad ko. Kabalo jud ko dili gid nasugod si Lola anak kay gusto niya mag-uban lang me. Gusto niya lang ko diri pero i-try na ko siya prank kung unsay reaction niya kung muhangyo ko saya nga ma-abroad ko kay siguro nakabalay na may murag nanay na ano si Lola ba na invest para sa among pag YouTube so try na ko prank si Lola kung masugod ba siya nga mo-abroad ko basi mo hilak siya pero prank lang ni guys ayaw kayo ninyo seryoso ha. Try gusto lang ko makabalo sa reaction ni Lola kung unsay gyud iyang ma-feel kung may ko siya nga mo maka-decision ko nga mo abroad na ko para sa akong self, para sa akong future mga nga nagod at nga dramahon si Lola. Sige guys, tanaw na to. Kamusta man yung gibate lang? Yung ubo? Arang-arang na mag-ubo na mag-uba pero mas lagot ko yung mga bata masupok ko ba mo tatlong hari ako. Murag kuan man loy ka nang gusto na ko manarbaho na ba? Asa? Bitaw lang nang laay kayo walay buhaton. Kanang laay kayo ba walay buhaton. Niya. Kanang gusto lang ko kanang naapod ko kanang income bang ako Nakauna na ko lang gusto mag-abroad. Iya, mag-abroad ka na. Duwang naman ko. Kuya, ang bugtong ako na siguro. Dili ka magkita na. Dili ba ka nang diba kuan la no? Katigulang naman gyud ta murag part man sa kaning kaya ito magkaedad na tala magkamahuna-huna na ko bang wala pa ko yun ako para sa akong kagalingon. Plus star naman ka na naman kay balay. Gusto ko mo abroad ba kanang murag para good para na pud sa akong kagalingon. Sugat ka. Ako'y mahimo kumurakaw ka yun pero kakay tiguang naman ko. Madali na mong kabakalakaw kayo na may makuha mo. Panangin kayo mamatay ko rin, nagkakamakauli. Na, ang ako'y tugod ka ng atong video-video, hindi mo na pag-iyong kayo magpaanda na mga pong pirwi. Ate krela, oy, dili ko mabrad la, oy. Hindi ko mabrad la, oy. Dili ka katabiaan. Gusto mo nga abroad mo ka na. Wala na ko. Nya kung tayo lang mabot kag 100. Oy, di na nakita mo na. Ila na may edad na ko ng 100. 100 ka mo. Kuano. 40 na ko. Sabi mo 100. Isok na taan ang kuan. Kaka mabrod. Ayun ako mabrod pag kuan. Kanang wala nang YouTube. Ito lang ka na ito. Magka-edad ka lang no? Nakauna-una ko ba nga? Kasi gidangatan ang yun. Ano di pa dulong. Kanang sa ako ba kay sa ako plastar naman pa sa balay. Sa mga gusto. Pero pag pananglit ako, minuminyo ko,
Hindi ka gusto makita sa isa kong anak, apo nimo, sa kuha nga, liwat. Kita gani, ninyo na di ay kakaroon. Kuloy, pulong galit kay kuwansong kagalingon. Si Wako. Masud mo mag-abroad gula kay pandemic. Daghang kuan. Mawa naman ka niyo kay mag-vaccine. Oo. Na naman po daw mo about nga ikatulo. It's a prank la. Day. Mo to prank lang to laha. Abi na magtinod la. Oo, okay. Bro, ray bitaw ka. Dati ay katong nagsugod ba ang murag basta 2018 yata to nga gusto ko mo-abroad gyud kay murag wala na may maayong kuan ni Lola ba kahimtang. Nya murag nadyo ni honghong sa pa nga dili gid murag dili sa mo dayon nag-abroad nya. Mo din ni plano sa Ginoo kanang mag-vlog ni maghatag og lingaw sa mga tao. Tapos mo to tungod aning pag-vlog naman na nakaluyan mi pati si Lola. Si Lola daghan kay dati gusto lang nako nga mailhan si Lola karon kay ilan na gyud tanang tao kalulas kalibutan nga naay mga Pinoy. Daghan kay nag-share og blessing ka Lola. Kinsa maingon la. Salamat ako magpasalamat lang ko sa ako mga subscriber nga nagkuan ako. Pasalamatan ako sila kay ang ako ikabaw sa ilaha kana rang ang Ginoo lang mag sa ilaha. Bagan sila taas nga kinabuhi maayong panglawas kay mga batanon to man sila. O nga pag magsabra-sabra daw ang grasya ni Lola, magpa-feeding daw siya maghatag siya ganang pahalipay sa mga silingan, sa mga dili kayo unsa tawag na la kanang mga less fortunate nga mga tao ba kay pahalipayon daw ni Lola, magpalit daw siya bugas. Karon sildo ha magpalit yung napulo kasi ako bugas ako panatag-hatag sa kanang timo maglisod gani og palit bisag 2 ka kilo pareha gud nako sa oras. Oy ngana makarelate man gid si Lola kay ngana man ni sa una gid bisod kayo. Tas kabalo mo sa una guys kay manangkong na si Lola. Kamera duha, ako tigpasaan. Istorya gud sila la. Siya itigpasan kay hakoton isa rin dito sa ako ligyaanan sa may baboy yun niya. Hampan magdali-dali siya pan masal ako sa paspas po kung panghaktan ko kay naapa may tigpasan kay tagaan po na ko siya 5 kay plite dito sa eskwelahan pa daw. 5 pesos lang malipay na jud ko sa una kay para makasakay kog motor kay di mo ganan mo baktas kay layo ang mong eskwelahan ba init. Mo to pag humanaw pasaan ka Lola magto na kog eskwelahan niya. Usay gani mo pasaan kog tangkong kay kantsawan ko sa akong mga classmates sa ngano pasaan mga tangkong. Ngano po ko nga man di ay wala may problema kay mga kwarta man ko ani. Abi na mo gingato lang pero may among kahimtang ni Lola pero katong una-una gina ko pag makagraduate lang ko makatrabaho kog tarong kog yung kuanan si Lola permi. Mas doble pa dahil gibuhat sa Ginoo kay gibutang mo niya sa ingon ani nga mas kuan kaayo mas daghang blessing gyud niabot lano. Pero kung pabalikon kag manangkong la maghugas plato manglabada sugot gyapon ka sugot ko pero di na makaya na ako sa ako lawas pagkakaron. Na mamunit tinunog mais kay silhig man mais dagan usik ma kuan mo kung gyapon ma luoy ko sa mais ba sayangan ko ba na bitaw ako eskalaton diha nga mais nga gapon namunit si Lola gapon og mais. Nga na siya ka-humble guys. Gusto gapon siya mamunit og mais maski nga na siya income. Hindi naman na mamatay mo sa kamata. Ha? Hindi ko alam eh. Di ko ganan pag maingon si Lola nga kanang inig mamatay daw kay nagsigira daw mig tan-aw sa YouTube. Di ko ganan kay paminaw na ko la kung mawala na kalano. Di jud ko mo tan-aw gyud YouTube maski isa.
Kay masakitan man ko. Dili dayon tanawon dayon diha dayon ka na uni adang taon ka nang magdumdumok tayo na ko tanaw sa ko ani kay aron di ko malimtan ba. Ang hadlok kaya pong ay marag makuan gapon ko lang. Sakitan ko kaya ako ba itig video no. Mahinumduman ako tanan. Samot mo itong Nas Lola Maria. Pero dugay pa man na. Mabot pa ika 100 la. Ina. Labo ang para sa edad sa ako inahan mo ray ako gipangayo. 94. 94. Kung tugot ang Ginoo. Kay siya ra may iya man ang tanan. Siya may nagawid sa atong kinabuhi. Nabitos kanta nga mo yun na. Ang kinabuhi ko, Diyos kanimo lamang. Ano, tinood mo na. Pagilak bitaw ko ano magkanta sa simbahan. It's a prank la.